Gipahimangnuan karon sa Cebu Police Provincial Office CPPO ang publiko sa di dayon pagtuo sa mga tabi-tabi. Kalabot sa gingong mga kahibudngang binuhat o elemento diha silang tagstagsa ka mga lugar. Kinihuman nga niadtong miaging semana, usa ka gingong manananggal ang nakapaukay sa mga mulupyo sa Barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay. Og niadtong Sabado, usa-usab ka gingong laing katingad ang elemento nga katunga baboy o katunga tawo. Ang gingong nakit-ang milubag sa liog sa usa ka gitugway nga baka diha sa may Barangay Kagbao, lungsod sa Tuburan. Pipila ka buwan usab ang milabay. Aduna usay mga hayupan nga gingong gibalbal sa Dakbayan sa Toledo. Matod sa tigpamaba sa Cebu Police Provincial Office CPPO nga si Police Major Rislin Abilia nga sa pakaron ang maong mga taho kinahanglan pagyod nga ipaubos sa pakisusi sa kapulisan. Busa dili angay basta-basta nga pakatap dayon ang katawhan o impormasyon kalabot niini nga may resulta na hinoon sa kabalakas sa kadaghanan. Gihawag usab niya ang publiko nga di usab motuog gilayon sa mga ipakatap nga mga impormasyon hilabi na diha sa social media samtang wa pa kini ma-validate sa kapulisan. That's the reason nga atong i-validate para mabaw-an jud nato unsay tinuod nga cause sa mga panghitabo ug dili po ta mag-assume. Gipahinumduman usab ni Abilia ang publiko nga di magduha-duha sa pagtaho kanila kalabot sa mga insidente. Sanglit andam ra sila mosusi niini bisan kun wa kini maglambigit og krimen. Ang kapulisan hilabi na ngadto sa kalungsuran kanunay usab nga nagpahigayon og mga pagpatrolya sa ilang area of responsibility kon AUR panahon sa kagabion aron masiguro ang kaluwasan sa katawhan. Gipahimangnuan hinuon ni Abilia ang publiko nga kung mahimo di lang usab magpakagabi gawa sa ilang mga panimalay aron kalikayan nga mabiktima sa mga daotang elemento o mga krimen. Mas maayo nga sayo manguli. Pero dili lang pud ta magpadala sa mga kanang mga stories nga kanang magpadala kanang maka-cause og kahadlok bitaw. Mas maayo nga ato ta mo mutuo sa kanang mga police authorities nga mao jud mag-investigate o mag-validate sa katinuod sa mga panghitabo. Nasayran nga hingpit ng gitak-upan ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang mga taho kalabot sa gingong manananggal sa iyang dakbayan. Gumikan kay alang sa mayor, wa gyud kini kamatuoran. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.